5:8. You must also be patient. Keep your hopes high, for the day of the Lord's coming is near. Busa, kinahanglan nga magpailob usab kamo. Lig-on na inyong paglaom, kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Salmo Santiago 5:8, duol na ang pagbalik sa Ginoo. Sa Hebreanon 1:14, sa mayong balita Biblia na kanayon, what are the angels then? They are spirit who serve God. Busa, unsa man day ang mga anghel, silang tanan pulos espiritu nga nag-alagad sa Dios. Hebreanon 1:14, klaro kayo ang mga anghel pulos espiritu. Sa Tobit 5:5, miingon si Rafael nga usa sa 7 ka mga anghel sa Ginoo. Israelita ako, usa sa imong layo nga paryente, ug miani ako dinhi sa Ninibe aron sa pagpangitag trabaho. Kung pangutana ani Bradsok, espiritu man kaning mga anghel Bradsok sa Hebreanon 1:14. Nganong nangita man nig trabaho Bradsok? Paliw ko nung patinaw ni. Mayo kaning pangutana nimo Brad Rodi Racasa. Og daghan gyud nga makalibog ka na. Pero kung may bawta sa background ni ana, pilinhon og maayo kayo ang hinabo ni Rafael, usa ka manulunda, usa ka anghel. Nahitabo magud sa pamilya ni Tobias, usa ka buutan nga tao, matarong nga tao. O bisan gani sa makalilisa nga kamatay, nga ang mga tao matumbal ag kalit, mamatay, unya naglaray, nagtumpi na ang mga patay. Pero may bawat nga pila ka oras, labindugay sa kaadlaw, baho na kayo ang minatay nga tao. Og siya rang usa ang naghimog mga lungag, lawom, nga ikapahiluna ang mga minatay. Yang anak nga matanon, mutabang sa siyang amahan, si Tubit. O ang naitabo mao nga ang maong amahan na hap dili na makakita. Mao nga naglibog ang pamilya unsan pag buhi kanila kay batanon pa kayo ang iyang anak nga lalaki. Nanumdum ang inahan, nanumdum sa nangamahan ni Tubit, gipanumduman sa mahan nga dunay usa ka tawo nga naddato, hilabihan ka dato, hilabihan ka bilyonaryo, hilabihan ka daghang yuta, daghang mga tanom og daghan pa kay mga hayop. Dong mora ni atong paglaom. Moadto ka sa Ragis, kay ka nagtahwana dili na malimot kanako. Kay pobre ka na ang akong gihatag niya nga kwarta, nga ingon niya nga iyang hulaman. Hilabihan ako ang katidan, wa ko maningil. Patua, mas sila makahinumdum siya. Ang inahan ni Hila kay wala pa taon makahibaog hain ang Ragis. Ug nadungog ra ba nga moagig kalasangan, moagig kasapaan. Hila ang inahan. Ug siya nagtuo nga mas may pa nga magkalisod nga dili mawa ang ilang pinanggang anak nga si Tubit. Pero si Tubit naglantaw sa bintana, kita siya tao batanon, nagdagsong ko, nagdagiro. So niduol siya. Asa man day ka? Pasilong ka dinhi. Welcome ka kayo. Tagbo ng ilang kasing-kasing. Kunya, ningon ang batanon ng Tubit kung musugot ka mana o mano nga nahigugman man ang imong anak kanako, ako nahigugman kaniya nga madda siya nako sa akong layong gipuy-an. Ang inahan nihilak. Ganun hilak maka? Nihilak ko sa kalipay do. Pero ayaw pagunahon na kamatayo ng kahulugan na. Ganun man? Daghan na kayong mga lalaki nga gisintido ng magpakasal, mamatay gyud. Igo lang makasuod sa gabi o makatulog sa among balay, paggabuntag patay. Kay gihigta na ni siyawa ang akong anak. Ha? Makahigot di ay? Ang buti pasabutan na dong gisikop na. Giulipo na. Ang batanon nga kuyog ningon ayaw kadlok. Ayaw kadlok. Tubit. Kinumdum ka sa kung paputos ni mo? Oo. Sunuga na. Magampo ta. Niya, makasal na mo. Niya mamatay mo ko. Ayaw kadlok, di ka mamatay. Mo na nga, nagampo si
tubit ang iya sa pagkasaunon, itupad sa nagampo, samtang nag-aso ang pisa sa atay. Nga nag-aso, why yawa nga nabilin, nahadlok sa kuyog ni tubit nga di ay si San Rafael, anghel. Muna, salap, mubong pagkasulti, wa siya mamatay, nadaan niya ang iyang pinangga nga hinigugma, human makasal, o puwerteng lipaya ni Tobias ang amahan sa kalampusan. O kini, nahihap naman to si Tobias, ningon tong kuyog niyang batanon. San Rafael ito, pug-a, uglana, ang maong abdo niya ipatulo sa mata sa imong amahan. Gipatulo ni tubit, nakakita ang amahan, pagbalik hayag kayo pastilan, kinsa maning kuyog sa akong anak. Og niingon si tubit, dili siya ordinaryo nga tao, kauban ako, anghel ni siya nga ni kuyog kanako. Ha? Muna San Rafael. Mao nga ang kadaugan sa kamapobsanon ug kamay natagon, midaog kay kadto si Tobias ang amahan, humble kayo. Siya bisag siya rang usa, nahurot gyud niya lubong ang mga patay nga baho na, ug kana day nakapahimuot sa Dios kaniya. So mao na ang atong ikapambit may tungod sa iyanlan og Rafael. Usa ni ka anghel niya, mao na nga ningon nga ako taga Israelita ko, daghang kong nga parinti niya matud pa ni Rafael, pero actually ang anghel god mahimo sang makigkuyog sama sa nahitabo ni Jacobo nga nakigdumog sa ka anghel. Mao na nga mahimo sang magpakita ang anghel sama sa pagpakita niya kang tubit. Moningon nga ako taga Israel, kay ang mga Israelitas wa makaibaw nga siya nahimong magbalante kanila. Nya ang uban ini mga parintis sa ilang bantayan, mo nang nag-ingon sa si Rafael nga daghan ba kog parinti dinhi, pero dili natin nood sa pagka literal kay anghel man siya. Mo nang tubag sa pagkutana, balik ta ni ari na santa ni Steve Buti, ang atong patanong theologian, unya doon na sa siya mga panahon yun siyang chatting spiritually with the modern media nga na siya ay programa nga makita sa nato. Niya si Steve Bote. Bransok, salamat o labi na sa ato ang suki nga tigpaminaw sa atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Bransok, sumala sa pagtulunan sa Iglesia Katolika sa misa, unsa may misa. Ang misa mao ang dili dugoon nga sakripisyo sa lawas ug dugo ni Kristo. Ang misa mao ra gihapon nga sakripisyo didto sa cross. Unsa kun ang misa? Sumala sa pagtulunan sa Iglesia Katolika, ang misa mao ra gihapon nga sakripisyo didto sa cross. Pero atong timan-an dinha sa Hebrews 7:27, gingon dinhi. Hebrews 7:27. Kay kini iyang gibuhat sa makausa alang sa walay katapusan sa paghalad niya sa iyang kaugalingon. Unsa kuno? Kay kini iyang gibuhat sa makausa alang sa walay katapusan sa paghalad niya sa iyang kaugalingon. But pasabot nga kausa ra di ay gihalad ang sakripisyo. Ang akong pangutana, Bradsok, sa unsang pagiha nga ang misa maora gihapon nga sakripisyo dito sa krus. Kay gani kung ako gipakataw karon, pagkasunod tuig birthday nako, dili ko makaingon nga pag birthday nako sama ra nga gipakataw ko. Ang katong pag birthday nako moro to siyang paghandom sa last year nga gipakataw ko. Paghandom ra to. Pero dili gid to siya maong adlaw nga gipakataw ko. Sama ni Bradsok, sa unsa mang pagiha Bradsok nga maora gihapon nga ningon man si Kristo, do this in memory of me. Unsa may ito'y katubag ni Bradsok? Ang atong pangutana mao nga unsa may kalainan sa misa
nga duguon kadtong gilansang si Kristo sa krus. Og sa misa diha na sa lamisa nga konsagrahan sa pare ang pan ug bino mahimong lawas og dugo ni Kristo. Ang kamatuoran mao nga usara na. Pero ang nakalahi mao nga ang misa ni Kristo dito sa cross, bloody sacrifice. Ug kausara sa dito mausam. Mao nang duguon nga sakripisyo ni Kristo, niya kausaran niya buhatan. Samtang ang paghandom nga ang kahimtang sa pagkabalaan ug sa grasya maura ang pagmisa ni Kristo sa duguon nga paagi sa cross og sa altar. Kay lagi kahibutngan kayo nga nahibaw ang Ginoo nga siya mo biya pila ka takna o pila ka adlaw ukayab siya pagbalik sa langit. Pero giduol niya ang mga apostoles nga di ay mga obispo nga sa 1 Pedro 2:5. Kamu kato mga apostoles sakop sa balaanong pagkapari. Namutang kamo sa harianon ug balaang pagkapari. Mga pari din sila, mga apostoles. Yan sa Juan 20, 22, 23, iyang gitigom ang mga apostoles kinsa mga apostol o mga pare. Nahibaw nga mga tinunan niya. Kay bugat kayo ang sinultihan sa atong Ginoo nga nituhop sa tibok nilang kalag. Ug kalit lang imoy huyop dawatan ninyong Espiritu Santo. Og bisag kinsang sala kanyong pasaylo na pasaylo na. Ug wa niyo pasaylua wala sa mapasaylo. Adunay panglantaw sumabot nga kita nga mukalawat sa mahal nga lawas sa Ginoo. Masagang ta. Mupugong ta sa tong gugalingon kun doon na tay sala nga mortal. Mao na nga gihatag ni Kristo ang gahom paghuyop kanila. Bisag kinsang sala inyong ipasaylo na pasaylo na. So gitukod ni Kristo ang sakramento sa pagkumpisal nga mapasaylo atong mga sa kay pangandam so sa kamisa nga dili na duguon nga maong misa diya sa altar nga kiniingos Kristo. Do this in memory of me. Sa ito pahimuon gina aron paghandom kaniya. Dili sama siyang kamatayon dito sa cross kausara. Mao nga ang efekto ug bunga maora. Ang grasya ni Kristo siyang kamatayon pinagi sa dugo ug kasakit, ang grasya sa diya sa misa madawat nato ang kahimtang sa kabalaan ug kinabuhing matarong. Ngano? Kaysa di pa ta mo kalawat, mo kumpisal mata. Mo say kumpisal nato, nahuwa nato sala ug mupuli na ang presensya ni Kristo nga mong yang lawas nga makabalaan nato. Nga mo tudlo ka nato pangingon ayaw balik-balik ka. Sa may di mo balik-balikan Ginoo. Ayaw pagbalik-balik pagpakasala kay imong ginulsultuhan ang Espiritu Santo. O matud pas mga pare doon ay mga ningumpisal nako. Paura mangyapong sala. Kada Biyernes mo kumpisal. Di na ko ikatug-anangan ko sa kukailan ingon ng pare pero dili na maayo. Insulto na Espiritu Santo nga ang kumpisalan gihimo lang tong hunawan sa hugaw natong kalag. Kinahanglan amendment. Ang naidako nga tulubagon si kalawat nato ang pulong nga in English amendment. Nga mo kalawat ta nagkahulugan maglikay na ta sa sala. Dili kay makighilawa sa mga babae diha sa adlawng Biyernes pagka Sabado kumpisal. Ya pagkalawat pagka Domingo. Mao na sa mong semana. Ang pare na ingon dili ni ang hatagag absolution kun pasaylo. Kay wa niya tumana ang amendment. Oy, sunong tagjutay. Usa man ang amendment? Mao ang paglikay sa pagkasala. Paglikay sa kaibog, paglikay sa pagpanapaw, kalipay sa masturbation. Ibaw na tang masturbation in English na. Magapoy-apoy sa tong kinatao. Aron mo tilaw tag kalipay nga lumalabay. Salang mortal ka na. Busa ayaw nagbalik-balik ka. Kay imong gilansang pag-iusab si Kristo. Pero mao magyan. Ang Ginoo maluluyon man. Mao na atong tubag sa pangutana. Unya arita ni Brad John Porca. Salamat Barchok, mayong gabi kanimo ug sa tanan natong mga kauban dinhi. Ug maayong gabi diha sa Maasin City. Labi na sa atong obispo diha si Precioso Cantillas.
Brad Julius Lawas, tanang si Julius Obos, Julius Obos, ug si Attorney Maninggulo, mayang gabi. Ang pangutan na Brad Chok nag-ingon man, ang matuod nga iglesia, wala na kinahanglan ang iglesia. Si Kristo na lamang, kay siya mao ang mangluluwas. San Juan 14:6. Saan ni Brad Chok? Wala, yung sa may katinawan ni, wala day relihiyon gamito na to, arong maluwas ta. Palihog kong patinawan ni pangutan na. Usa ka kamatuoran og tinuod na atong Ginoo nga lanog omnipotente, omnisciente, sa ato pa all powerful og omnisciente, nahibaw sa tanan og naasad siya sa tanang dapit. Mura nga tungod siyang kahom iwaklitan ni kini mga dayan sa tinuoang Katoliko sama sa misa, sa mga sakramento, dili ta mo dawat niya. Kaya ang Ginoo atong ginsultuhan tungod kay siya maong omnipotente, labing makagahom sa tanan, omnisciente, naibaw sa tanan, ngano nga kita mo pasakop niya ng iglesia nga wa na kinaglana, nganong di na kinahanglanon tungod kay Ginoong Hesus omnipotente, mahimo niyang tanan, ang tanang lisod sa tao masayon niya, musawan ang tanang makinahanglan og iglesia siyara. Buhat 4:12, wala ngalan gihatag gikan sa langit ang magluluwas, ngalan nga makaluwas, ngalan ni Kristo. O sa ba ito'y katubag niya na? Ang ito'y katubag mao nga, lahi ang imong hunahuna, lahi ang akong hunahuna, sa hunahuna sa Diyos. Naana sa Isaiah 55:8, maingon sa kataas sa langit, gikan sa yuta, mao sa nagkalayo sa hunahuna sa Diyos kaysa hunahuna sa tao. Mao nga, makadaghan ta mugamit sa itong pag-hunahuna, malagmit, makahimutag kasaypanan o kasalanan. Kay murag giataka nato angon sa gihimo sa Dios kanato. Wa tay kaibaw nga sa 1 Samuel 20 versikulo 12. Ningon na Ginoo nga andam ako sa akong panghunahuna ug kini matuman nga magtukod ako usa ka pundok sa katawhan nga makapahimuot kanako. Kini nagpasabot kining pundok Assembly of People, nagpasabot sa iglesia nga pagatukuron kaniya ug kini makapahimuot kaniya kay dunay magadaig kaniya, magasangyaw sa kaayo sa Dios ug pagdani sa mga tao nga mahigugma sa Dios. Tu is Petros it super hag Petram edificabo ecclesiam it portiin fere non prevalebont ecclesiam iam. Sepong Ginoo, ikaw Pedro bato, o ibabaw ning bato pagatukuron ko nga akong iglesia, ang gahom sa kamatayon, gahom sa kasalanan, gahom sa panglutos, dili makabuntog sa akong iglesia. Mateo 28:20, kaya ako mag-auban sa akong iglesia kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Siyunan ka na, Ginoo may nagbuot, kay kaayuhan man nato, kaluwasan man nato, ang iglesia. Na ba? Nga iglesia kaluwasan nato? Oo. Na sa Jeremias 4:5. Nga mingon ng Ginoo, ako maong ulo sa iglesia, o nga iglesia mo akong lawas. O ang akong lawas nga iglesia, akong pagaluwason. Tiyaw mo ka na? Kadako di kahulugan sa iglesyang gituko diya, kay nasumpay ta, nadugtong ta sa ulo. Ang ulo mo si Kristo. Ang lawas maong iglesia. Kung doon ay lawas maglakaw-lakaw ay oo, unsay puong sa mga tao niya na, mo ni ang santilmo natin. Ano, ang santilmo ko na ding oo nga maglupad-lupad nga way lawas. Santilmo. So, mo na nga magkuyog yun ang ulog lawas. Way makahimo niya na sa pagdugtong o wa say makahimo sa pag-ukal sa ulo gikan sa lawas. Ang ulog ang lawas magpabilin hangtod sa kangturan. Mao na dunay iglesia ngayon na to the heavenly church kadtong nagaluwas na. Kanang naa sa purgatorio, suffering church.
o gagnaa sa kalibutan pa, mo na nga na natog militante iglesia. Kay nakigbisog pa ta. Militante sa ito ba sinundaw nga kinabuhi. Busa, mauna nga kita mag-amping sa pagmahal sa paagi sa Diyos. Nasa Deuteronomio 29, versikulo 29, ang paagi sa Diyos dili sama sa paagi sa tao. Deuteronomio 29:29. Nga kung ang Diyos nagahimog pulong nga bisag sao natog hinuktok pamalandong di ta kasabot. Unsay pong sa bala kasulatan, ang mga pulong nga di nato masabot iyan as Ginoo ug kanang masabot ato na. Mo na dili nato lubagon pa kayo tong una kung dili ta kasabot kay iyan as Ginoo kana ra masabtan mo yato. Mo nang tubag sa pangutana. O atong paminawon si Mado Aquino. Salamat Badsok ug may gabi sa tanang gapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Badsok ang ako pangutana Badsok may tungod sa kaning pulong sa Dios Badsok ba kining Biblia ba mura mag kuan Badsok kanang dunay kanang kining kuan ba kining sumpaki ba kining kuan ba kining na may text diya Badsok kuha lang ko ka kuan nakalimot na ko sa kuan asa tong mabasa nga nag-ingon mo to si kuan si Ginoong Jesucristo nga wala ako mo ani sa mga matarong kundi sa mga makasasala unya Badsok kuan kining naa sa tos kuan Badsok nga kuan nga niingon siya nga pahawa ka mo ang makasasala palayo ka mo kanako unya Badsok makaingon ta Badsok nga kuan kanang mura mo kunog way kuan Badsok kanang ang Dios ba Badsok ba mura bisag mapinigon Badsok ba No. Ang puong sa Diyos matod pa sa uban nagsumpaki kay lagi nga si Kristo naigugma sa mga matarong og siya sad nangita dili sa mga matarong pagani niya kun dili sa makasasala aron iyang pagalwason. Pero nga naman nga ningon man sana siya palayo ka mo kanako makasasala. Mo na ning nagsupak pero kanang pagpalayo kanako mao nang adlaw sa panudya na nasa Mateo 7:21. Ug ang mga tao nga mga dautan nagpakamatarong. Og mingon sila Ginoo pasud lami sa langit kay ikaw among giwali. Among gitudlo sa mga tao imong ngalan. Giayo na mo mga masakiton tungod sa imong ngalan. Pasud lami sa langit. Pero ningon na Ginoo palayo kamo kanako mamumuhat og dautan. Wala ko makaila kaninyo. Wala kaila Ginoo, kaila amot sabot wala ko makaila kaninyo. Dili mo ako. Busa palayo kamo kanako. So mo na ang adlaw sa panudya. Pero sa wa pay panudya, mo na. 1 Timoteo 1:15. Niyani ako sa kalibutan aron pagpakita sa mga dautan aron akong pagalwason. Saan pagluwas? Maghinulsol sang makasasala. Kasi ang makasasala ko di maghinulsol, di man naman langit. Lucas 23:42-43. Kadtong tulisan nga diha tupad ni Jesus duha. Ang usa magbugal-bugalon, pero ang usa kalma. Sa bugal-bugalan si Jesus mingon siya, higala, hunungan ang imong pagpasipala. Hunungan ang imong pagbugal-bugal, nininggilan sang sa krus, kay siya matarong, kita makasasala. Maunay kalainan, kanato kaniya. Niya, gitutukan niya ni Jesus, gitutukan siya ni Jesus, tanaw sa siya ni Jesus, ug napugat siya, kay na bungat man niya. Ginoo, kung tuwa na kasi mong gingharian, hinumdumi ako. Niyo na Ginoo, dili kay hinumduman ko ikaw. Karong adlaw, dadon ko ikaw sa kong paraiso. Ang buti pasabot sa Ginoo, nga kining duha ka makasasala, ang usa naluwas kay naghinulsol. Pero ang usa ka makasasala, ang uwa maghinulsol, nagunahon na lang sa bugal-bugal, nagunahon na lang pagpahimulos sa kumpisalan, ug pagkalawat, apan magbalik-balik pagpakasa, dili malipay ang Ginoo niya na. Mayong Ginoo, palayo kanako, mamumuhat og dautan. Imo kong gibugal-bugalan. Kay samtang ikaw magpakasa, lamian ang pagpakasa, magbalik-balik ka,
niya manghunaw lang kagihapon sa sakramento sa pasaylong akong gitukod niya mo kalawat kala sa gihapon pero nagbalik-balik imong sala dili na paghinulsol insulto na sa Espiritu Santo busa maninguha ang tao nga Katoliko nga mo kumpisal aron mo kalawat pero maninguha sa ta paglikay sa okasyon sa sala kuno na mga gwapa riha ayaw tutuki pa kayo kay tutukan ni magdugay na kaulag na ang pagbati ni mo niya ng babayhana sala na ng mortal pero kung tanaw ka gwapa wa ka magunaw na og kaulag kaniya niyan mayer laga siyang beauty wa ka kasa kay himo matagi gihatag man as Ginoo pagtanaw ug kun dunay mga manindot daygo na tong Ginoo salamat kayo gwapa kayo imo gihimo ayaw duko dayon kay duko nimo gasyor traba na babayhana unya musamot na no kagkasa bosa igangad nimo palabiyas ang pila ka minuto sila mulakaw na magaduko ka wala na diya siya naana sa Biblia nasa Sirak 8:9 nga kung makakita kang maanyag likay kung makakita ka sa gwapa dayga ang Diyos ayaw pagunahuna og kaulag kay bisag wa pa kakabuhat yana nakasa nagagmortal mao na ang naa sa pulong sa simbahan sa mao na atong tubag ngawa ni magkasumpaki palayo kamo kanako magkasasala sa adlaw nas panudya 1 Timoteo 1:15 gipangita ko ang makasasala kaya kung pagaluwason ambot sabot maghinulsol sa makasasala ug maglikay sa sala mao na iluwason sa Ginoo unya balik ta ni Brad Rudy Ragasa. Daghang salamat pag-usab Brad Sok o mayong gabi sa tanang ginatong mga listeners labi na gyud diha sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Jocelyn Cañete, P. Villamor og ni Evelyn Racasa. Maayong paglantaw kanatong tanan o pagpaminaw. Karon Brad Sok, aritas kasulasan sa buhat 16 tudling 16. One day, as we were going to the house of prayer, we were met by a young servant woman who had an evil spirit that enabled her to predict the future. Sabi ni saya pa, usa ka adlaw niya na, samtang nagpaingon kami sa dapit nga lampuanan, gisugat kami usa ka ulipong babae nga gitugahan sa yawa o gahom sa pagtagna sa umaabot. Buhat 16, tudling 16, ang yawa ng hatag og gahom. Gitugahan niya gahom ang usa ka ulipong babae. Sa Isaiah 48:22, there is no safety for sinner, says the Lord. Nag-ingon ang Ginoo, dili malinawon ang pagpuyo sa mga taong dautan. Isaiah 48:22, dili malinawon ang pagpuyo sa mga taong dautan. Sa Job 12:6, sa maayong balita, Biblia na kanayon, ang mga kawatan o ang mga makasasala nagpuyo sa kalinaw, bisag ang ilang Diyos maulamang ang kaugalingon nilang kusog. Ang makasasala nagpuyo sa kalinaw. Kung pangutana ni Balsok, ang Ginoo niingon dili magmalinawon sa Isaiah 48:22. Ang Job 12:6, ang mga makasala nagpuyo sa kalinaw. Paliho ko nung wakan ni makasumpaki ang Job 12:6 Balsok, ang Isaiah 48:22, patinaw ko nung Balsok. Isaiah 48:22. Ngayon ang Ginoo nga walay kalinaw sa makasasala. Pero sa Job 12:6, nangingon siya nga ang mga makasasala nagbaton og kalinaw. Malinawon kayo. Sana ba ni? Nagsumpaki na ni si Job og si Isaias. Mo man ibig kasumpaki kay kining Job 12:6. Gibat-bat ni siya aron pagpahinomdom kanato nga ang mga makasasala kung magtigom sila ilang panginabuhi, panikas, panglimbong, sugal o uban pa nga pagtigom og salapi adunahan na kayo ang mga makasasala uban ang pagpangawat, pagpanulis
panikas og sila malinawon nga dili mao mag-ihap ang ilang minilyon nga kwarta sa kasalanan. Pero luyo niya sa kamatayon, adto na dito. Kirig, musayaw, sa makalilisang kainit sa impyerno, wala na kalinaw dito sa impyerno. Pero di sa kalibutan, mananaog pa sila mga tikas, limpong, sugal, o dili na gali makatuog, sige ihap silang minilyon nga salapi. Pero kanang tanan, mga lumalabay lamang. Kay lagi ang ilang gibuhat sa kalibutan, dili man makapahimuot sa Dios, kundi nasupak sila sugo sa Dios. O sa human sa kamatayon nila, tuan na dito ang way kalinaw. Mao na ang magkalilisang kayo, magsayo-sayo, magalsa-alsa, bisag asa, sa tiilan, sa kilid, sa uluhan, giputos sila sa grabe nga kayo sa impyerno. Kana human sa kamatayon. Pero buhi pa man sila, lingaw kay sila, linaw kay sila, kay daghan kayong tinumpi nga salapi silang panikas ug daotang buhat. Mao na itong tubag sa pangutana ni Brad Rode de la Casa. Niya si Brad Stable. Daghang salamat, Brad Sok. Kini ako pangutan na, Brad Sok, dinha sa San Juan 4:24, ang Dios Espiritu. Klaro kayo. Unsa kuno ang Dios? Espiritu. Sa San Lucas 24:39, mingon ang atong Ginoo, tan-awa ang akong mga kamot ug ang akong mga tiil, nga ako gayud kini. So kining ako si Kristo ni. Nga sumala pa sa teaching sa Iglesia Katolika, si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Unsa may gingon sa atong Ginoo? Nga ako gayud kini. Kupti ako og tan-awa. Kay ang Espiritu walay unod og mga bukog. Ingon sa gitan-aw ninyo nga ako aduna. So kung si Kristo, Brad Sok, matuod nga Dios ug matuod nga tao, ug dinha sa iyang pagka-Dios o isip Dios, walay unod ug walay bukog, dili ba tataw, Brad Sok, nga nagtug-an lang nga si Kristo dili matuod nga Dios? Kaya ang matuod nga Dios, Espiritu, o ang Espiritu walay lawas ug bukog. Unsa may ato ikasulti ni Brad Sok? Ang ato ikasulti niya na mao nga duha ka kahimtang na ni Kristo. Iyang pagka-Diyos ug iyang pagkatao. Iyang pagka-Diyos, sumala sa imong basa sa Juan 4:24, God is Spirit. Nasa Book of Wisdom 12:1, Kapitulo 12, versikulo 1, the Spirit of God cannot lie. So, ang atong lawas, mao na nga si Jesus ningon nga, hikapa ko. Kaya ang Espiritu, way unod og bukog. Ako doon na. Hikapa. Iya kay gipahikap si iyang katong madhodhoon nga apostol. O paghikap ningon de Ginoo ko, Dios ko. Mo na ang iyang pagkatao mahikap na. Makita na to. Apan ang iyang pagka-espiritu dili na to makita. Mao na nga unsa may mahitabo sa atong hunahuna nga dili ni tinuod nga Diyos si Kristo kay kuan man na may iyang dakong bahin siyang pagkamao nga makita ag mahikap tao. Kana ilang dispatsar ang principle of distinction that what is God, what is man. Maring basa na to kanina sa San Juan 4:24. Ang Diyos Espiritu. Way unod ug bukog. Nya atong lawas dunay unod ug bukog. Mao sad si Kristo. Dios ug taong matuod. Unya siya ang pagka-Dios nilakaw siya sa dagat. Gibadlong niya ang bagyo. O diya siya ang pagka-Dios ang patay sa Naim na nasa San Lucas City. Iyang gihikap ang yayungan sa patay, nabuhi. O si Lazaro, 4 na katuig nga namatay, iyang gipaablihan ang bato nga gitabon, guwa Lazaro. Nabuhi si Lazaro. So kini mga buhatang iyang gisgutan o iyang gibuhat, dili man iyas tao, kay kitang tao di bitang kabuhig patay. So nagpasabot nga siya Dios ug taong matuod. Kinahanglan nga atong ilhon ang iyang duha ka kahimtang. Kay namas Biblia nga si Kristo nagingon, kadtong mga tao
nga miagis mga pagsulay, unya nakadaog sa ilang pagsulay, akong purong-purungan sa tubig sa kinabuhi, ang kalipay ng walay katapusan. Ug kanang tawhana, may mo akong anak. Ug kanang tawhana, muila kanako, ako mao ang Dios. O si pinadayag 21 sa Isuk City. Ang alpag umiga nga mo si Kristo, mitugan nga siya Dios. Og dili man mamakak. Si Jesus 1 Pedro 2:22. Nganingon si San Pedro, ang Ginoong Hesukristo among nasayran. Walay sala o walay bakak nga miguwa siyang baba. Bosan ingon si Kristo, ako mao ang Dios. Sa pinadayag 21 sa Isuk City. So mo na ito ikapaambit sa pangutana ni Brad Steve Bote. Niya si Brad John Porca. Salamat, Brad Chok. On na time? May isang pasalamat ha sa atong mga kaiksunan nga kuyog nato si Brad Rudy Racasa, Brad John Porca, Brad Steve Bote, Mado Aquino sa atong mga pagtulunan nga gipaambit nato o naay mga pasalamat nga atong ipadayag sa dakong kalipay pasalamat sa Talisay City, Cebu nga ang mayor Maos Mayor Samsam Golias, iyang kapikas Kongresuman Ria Golias nga daghang katalagman na aguman sa Talisay pila ka libo ka mga balay na banlas ngadto sa kawalaan o kini nagpuyo na lang sila sa public schools, mga basketball courts nga iyas gobyerno. Suman sa duha ka buwan, ningula na sila ang mga nagpuyo nga walay balay, yatagan sila sa lapi. Kay dunay yuta nga mapalit nga makasugod sila sa bag-ong panibalay. Unya gitumbasan sad ni Congresswoman Ria Golias. Unya sa Bulacau dunay duha ka sityos nga nasunog dili masud sa fire truck tungod sa ka lisud sa agyanan nga sunog og gipadad-an din ni Mayor Samsam ug siyang asawa si Ria Golias sa salapi nga magamit nila. Unya sa Talisay dunay ikalipay gyud sa mga tao. Grabe. Kay dunay diay ospital nga way bayad ang serbisyo sa doktor, way bayad ang tampal. Kung doon na lagi babae nga nagpalinya ko sa padung sa butika, suk, mahigdi ka. Nga naman, aka kong pana, nagkalisod. Niya, siya ni tabo. O lagi, nga, gioperahan, grabe kayo. Niya, paghuman sa operasyon, pila ka adlaw, nakalakaw na, nagpasalamat mi. Niya, unsa naman, 360,000 ang sumada sa gasto sa gobyerno. Niya, nakabayad mo. Unsa ko yung kabayad? Wa may bayad. Way bayad ang serbisyo sa doktor. Wasan bayad ang tampal? Sa ito ba mo kabayad ang 360,000? Wala. So, mo na nga, ang gasa sa gugma. Ang gasa sa pagtabang sa tao nga nagkalisod-lisod na as Talisay. Ang eskwelahan, tunay ngalan og Talisay College. Why tuition fee? Why bayranan? Nya dumiaging to ka simana, nag-graduation per tinaghana. 1,600 plus graduates nga dunay mga diploma naggiwarwara o ang mga inahan ng Hilux Kalipay. Kay kini mga bataa gitanyaga nagtrabaho tungod kay sila mga graduates. Kini mo ikalipay. Ang Talisay College Y tuition fee. Mao na ang halad sa gugma, halad sa paghatag sa mga tao, ug kaupayan sila mga pag-antos. Asa man ay nagibayad ng tambal nga resita lang. Doon na mga butika, mga pharmacist, nga doon na kontrata sa mayor, nga mga ginikanan nga nagdagbata, nagda silang resita, adto itunol, unya ipadana ang tambal. Kay doon na kwarta, gibayad niya na. Action agad, Mayor. Mga isuon, salamat sa Diyos. Doon na sa 60 ka mga scholars, mga bright kay nga mga batanon, wa mag-eskwela di sa Talisay. Tuwa sa mga dagkong universidad, kay dagko kay mga kursong ilang gipangandoy. Doon ay bayranan nila, doon na. Pero bayran ni Mayor Samsam, alang silang kaugmaon. Kini ang mga buhat sa kaluoy nga kinanglan atong
hangupon ang pagpasalamat. Onya, atong manager, naibawon mo kinsa, buhutan lingdong kayo, si Brad Ruben Bertusio. Yang assistant si, yes, sa Batanon. Sanchez, Philip Sanchez. Onya, salamat kayo. Atong ipabaw nga, yes, ang atong katinawan sa pagtuo numero 3, baga kayo, nya klaro na kayo ang pagbasa kay dagkong litra, gipangita ni sa atong mga kaigsuon ang katinawan sa pagtuo numero 3. Human naman ang katinawan 1-2. Matulon-anon. Magamit na to sa pagpamalandong sa kaluwasan. Magamit na to sa pagtubag sa mga atake sa ubang mga pundok. Og matubang ka sa katedral, Cebu Katedral, tubang ka sa tuon ay Cebu Arts Diocesan Book Center. Nada atong libro ma-display, magana mo diha, ano makadamo sa maong basahon. Kaya nga itong mga Catholic Faith Defenders, Brad Adam Ampere, at mga kauban nagpadayon sa pagtubag sa mga invitasyon, seminar, Bible seminar sa lain mga parokya. Pangluhan ni Brad Adam Ampere, ng atong Presidente sa Catholic Faith Defender Cebu. Ya, salamat ni Brad Rodi Racasa, Brad John Porca, Steve Bote, Umado Aquino, nga miduyog sa atong tulumanon. Ang Diyos mga panalangin nato. O pasalamatan ni Dong Julius Kaputulan, nga atong engineer, o Dodong Lape. O gumana na ito maisigutan ang presidente na ito, at manager si Ruben Bertosio. O siyang kauban. Salamat. Tagbuta po ning atong tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang Diyos mga panalangin ka nato, may gabi. Hinaut nga nakapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hangtod sa sunod higayon. Salamat. Radio Fuerza. D3